Ang atong unang pagbasa naghulagway unsay mahitabo inig katawo na sa bata nga gitagna nga mahimong Mesiyas. Kining bataa mao ni si Santo Niño, si Jesus nga nahimong tao. Niya unsa may mahitabo inig kaabot na niya, gibutang dayon diri sa unang pagbasa, dili na batiog kasubo ang kaniadtong na nag-antos. Kabantay mo kung ang bata matao, nag-antos man ginang inahan anano o mabdos, pero inig katao unsay mahitabo sa inahan, mawa ang iyang giantos. Karabang lipay kay siya magsigig kugos-kugos sa bata, hastang mga apuhan, mga lipay, ang amahan, malipay. Hasta gani usahay ang kabit, malipay. Okay, naman sa uban ng anak nga kabit. Naman sa uban nga napaangkan. Pero lipay lang yapong ka, basta naan ang bata. Although mo sakdap-sakdap ang mga kabalaka, pero lipay yung kag kita kag bata. Pero magtanaw ka na mga naong sa mga dagko na. Nawara ko na imong tupad. Malipay pa ka ng naong nga. No, dili na kayo no. Pero kita kag bata, bisag wa ka kaila, inigiyun kita bata, ala ka cute sa bata. At tanawa na mga dagko. Nawa. Lingiya ba? Lingiya. Sige, pangutan ako na imong tupad. Ing na, nalipay ka sa akong naong. Ing na sila. Nalipay ka sa akong naong. Maglisod na tao labi na yung nailhanan ni mo. Nakusog kay maningil og utang. Igihan kay nang iya mga utlanan diha. Nya kusog kayo mulibak nimo, ikakita nimo snaong. Asti lagi ang imong pag-antos mapunan. Pero ang bata mupapas ginas pag-antos. Bisag pari, kitag bata, mingong ginang pari. Ala, ka-cute sa bata. Nindot sang ihimong bata. Say, makabuhat sa may panagsa. Naagi mo kumpiyansa sa di apta ko'y gitiksan ako cute kayong bata kay nag-send siya na ako og message ba kanang picture bitaw nya kanang bata ba nga murag cute kay tanaw kula ka cute gud aning bata siya gusto ka hapit ko katubag muhatag ka alang ko nakaamgo lang ko dayon ako tay no di gini maayo dan anong gingnam sa kunya gusto ka. Basig kahatagon sa to siya daghan tingito siya anak no yang ihatag sa pari ang uban mao na nindot kayo ang bata pero matud pas atong tubag sa salmo sa titubag ito salmo ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Nakasabot mo aning tubaga wa ako na ako'y nasabtan nga bago gini nako kay daghan mo kadungog ani kamo kadaghan mo kadungog karon pa jud ko nakahuna-huna muhisgot ganig kadaugan sa ato pa dunay basta nay mudaog naay kompetisyon karon hapit na magsugod ang Australian Open sa tennis. Luoy kayo ang number 1 na tennis player sa laki. Isa na si Djokovic. Kay nga naman anti-vaccine man siya. Wa man siya magpa-vaccine. Nya istrikto man kayong Australia. Gipailan siya kaso nga di siya paapilon sa contest kay sa tanang mga players siya ray way dili vaccinated. Anong tutok mo muna ko? Dili ni bahig vaccine akong gisgutan. Ang ako ani ba na ay contest. Nya kun ang bata mao ang kalipay nga gikan sa Dios, ang bata di ay karong panahona daghag competitors. Posible nga dili mo daog ang bata karong panahona kay malupig siya sa iyang mga kontra. Kinsa may kontras bata or mga kontras bata? Ang una, ang iyang mga ginikanan.
Kinsa ninyo dinhi ang mahigugma nga mong anak og 15 ka buok bata? Oh, tanawa. Wa. Sa ato pa, ang bata nga ika-15, lupig na sa hunahuna ninyo daan, gipatay na ninyo. Atong us-usan, basin pag makapasar ang uban, kinsa dinhi ang okay ra gyud og mahigugma gyud nga makaanak og napo kabuok. Patay gyapon ang napo. Sa inyo palang hunahuna, wa na. Pildi na. Sige, atong us-usan, basig makapasar na ni. Kinsa dinhi ang okay gyud kaayo nga 5 ka buok anak. Di usa. Ari ra siya mudaog dire. Og ikalima na ka, adi pay usa di ay. Pero gaana ra sa ban. Kinsa dinhi ang okay ra gyud kung 2 ka buok anak. Salamat makadaog na intawon ang 2. Kinsa dinhi ang okay gyud kaayo kung usaray anak. Wa? Diha ko'y gikasal, mabdos na ang babae. Ako dayong gipangutana, ikaw day, pila man kabuk bata ang gusto nimong ianak nining inyong kaminyoon? Siya, usa lang pader, usa lang. Naku ha? Mabdos na kang daan, wa pa gani mo ikasal. Nya usa ra day imong gikinahanglan, kawa gud nimo iuwaw. Kay kana manggong bata, himuo na siya inig humagkasal. Di sa ato pa, super excited silang mohimog bata, wa pa gani kasal, naghimo na. Unya di ay inig humagkasal, di na day sila maghimog bata. May pangpari. Kay inig human nilang kasal, mubunyag pamigbata. Sa inyong hunahunan. Di ba usa ka tamparos. Mura kag driver ba nga sa wa pa kay lisensya, sige kag drive, girilisan na kag lisensya, din aka mo drive. Buang ka. Nilukat kag lisensya para di na ka mo drive. Unsa mga klaseng tao? Tarong o buang? Kana sang magpakasal nga di na gustong bata, mga buang na. Wa kasabot sa ilang gibuhat mo na gitawag og contraceptive mentality. Mo na magsigig inom og pills, magsigig gamit og kondom, magpalaygit, magpabasiktomi og masipyat yun, abortion. Contraceptive mentality. Mo na roy unang kaaway sa bata, unang kaaway ni Santo Niño. O kung daghan na kaita nga mga contraceptive mentality, di na mulihok ang gahom ni Santo Niño. Mo nang giigo na tagmaayo ni Odette, nasira na ang Santo Niño Basilica, di nakasud ang mga naandan nga mga activities. Wa na tay pluvial parade, wa na tay foot procession, wa na tay siyang nang sinulog nga kanang daghan kayo contestants. Ngano man, kay daghan sa nato nga kunuhay, siging warawara kanamo maluoy kaunta, way kaluoy is bata. Da. Mga kontras bata, mga anti-child. Nya kusog kitang ingon, child right. Nya, unsa pa may right atong ikanapo? Kung gusto pa to siya mugawas kalibutan, nga alihan man nimog kondom. Gamit naman niya na usahay. Hindi nun pirmi. Simbak ko sa doy. Oo na. Imo mang ipalaygit. Unsa naman lang og dunay plano ang Ginoo nga ang manluluwas adto sa ika-15 nga imong anak. Sama ni Saint Catherine of Siena nga nakasulbad sa atong dark night of the church nga nahimong tulo ka buok atong Santo Papa ang nakasulbad mao ang madre nga way grado nga si Saint Catherine of Siena nga ika-23 sa 25 ka managsuon. Kinsa na malay mosulbad ug wa pa to kaabot og 23 ang anak sa ginikanan ni Saint Catherine. Kinsay naka sumpo atong dark night sa nato tungod atong kagubot nato atong
martial law nga nasumpo pinaagi atong people power nagipanguluhan ni Cardinal Sin na kung wa ko masayop, basig sayop sa ko, ika-13 sa 16 ka managsuon. Kamong mga anti-child mentality, pagbag-o na mo. Kita nga mga anti-child mentality, kay mahadlok kita, kay problema ang bata, panghunong na mo. O kinsa man yung mga anti-child policy, kanang gusto lang nga matagbaw ni anang kalami, anang sex, pero di gustong bata, sama ng mga homosexuals, magunay ang laki og laki, ang babae og babae magunay, kay nga naman aron ta matagbaw basta walay bata. Sigit ang isa-isa sa atong kamot, kanamo maluoy kaunta. No, kani mo ni ang number 1 na kontras bata, ha? Unsa man, dili mo ron kontra? Lingiyay mong tupad. Sige na, lingiya. Yung na, kontra ka o dili? Yung na. Lingiya ba? Na kontra ka sa bata o dili? Ikaduhang kontra ros bata, nga amigo kay bata, mora ni kontra nga amigo kayo, kanang internet, kanang gadgets. Patay gyud ang mentalities bata ana. Din aka kita Ginoo, kung ang Ginoo mo ikahayag ang mga bata nga naadik sa cellphone, sa TV o sa computer, di ka kita Ginoo. 99.99% nila nga nangaadik anang mga buhat. Ang mga ginikanan raba, sigig yung palit, siging hatag. Mga broad gud ang uban para makapalit lang anak. Gibiyaan pa ang anak, gihungitan pag maayo ang mga contrast mentalities bata, apatay ng bataan. Si Kristo, gipangitag tulo ka adlaw siyang ginikanan, diin man nagstandby, wa sa kompyuteran. Diin man nagstandby dito sa templo sa iyang amahan. Kinsay inyong mga anak ron dinhi nga magpangita gyud simbahan, nga muanhig gyud simbahan. Kinsay mga anak ninyo dinhi nga magsigig gyud rosaryo, magsigig basa sa Biblia. Taas ang kamot. Way klaro. Wa. Ala, sige na lang, ignuntan na lang ani. Kinsa ninyo dinhing mga ginikanan nga magsigig yung rosaryo sa inyong balay, kuyog sa inyong mga anak, nga magsigig yung simba kada Domingo, kuyog sa inyong mga anak, ug nagsigig basag Bible kada adlaw, kuyog sa inyong mga anak. Ang nipasar ani, taas ang kamot. Ayo, congratulations, ay duha. Kamong uban, kontra na sad mus bata. Muna, ang kontras bata, before conception, after giving birth, ang nurturing sa mga bata na sad, giguba na sad sa yawa karon. Kung gusto tang magmadaogon ang Ginoo, at imana ang mga bata, pakatawha ang bata na gustos Ginoong pakatawhon, agaka ang mga bata, tudlui sila sa tanan na gisugo sa Ginoo. Munay atong commitment every time magbunyag ta. Muingon dayon ng pare, sa inyong pagpangayo nga bunyagan ang inyong mga anak, gidawat ninyo ang kaakuhan sa pag-agak kaniya aron magbatinumanon sa sugo sa Dios. Labi na gyud ang paghigugma sa Dios labaw sa tanan ug ang paghigugma sa inyong isig katao. Nasabtan ba kini ninyo pag-ayo? Unsay tubag sa mga nangugos og sa ginikanan? Oo, Padre, gadang haglan ng inyong mga naong. Para lagi nas hikay kasagaran, inighumana sa kasal, ighuman dayos bunyag, ang papala, inom dayon, sigarilyo, bush. Pagkadako-dako nas bata, pisti kang buanga ka, inatay kang dako-dakulan ang kaon mo, tapulan kay kang buanga ka. Maoy ginortures mga bata. Why rosaryo, why simba, why kumpisal, inig kamatay na sad, adto na sad, hangyo na sa spari, padul misahin taon. Uy, adto naman pamisahag patay na, nawa naman ay siguro. Usaragi siguro diha, ng pari makakulikta kada misa. Munang lipay kay mignay patay, tagsiyam kaadlaw amo nang misahan, sige kulikta, pero ang kaluwasan ana wa nay siguro. No. Kanus aman masiguro kung sa iya palang pagkabata
imo nang gitisok ang mga liso sa pagtuo o ang mga ehemplo nga Kristohanon. Nindog tayo.